Hi guys, so karon natong content karon mag-review ta og action cam. So diraan na to siya ihumol guys oh. 1 2 3 go. Ganda ra pabakaha ni. Mauni 4K Sport Ultra HD. Kaniday guys, ako aning gipalit sa Shopee. Shopeeling mo. Kani inyong nakita karon mo na kamera sa ato ang cellphone. Ato po nang lantawon kung unsay mas nindot kana ba o kani. 900 day palit na ko ani guys. Nag-order ako sa Shopee. Kani day guys, mga 2 years na niskuha. Pero karon pa nako nahuna-unaan nga i-review. Mao ni iyahang complete package guys, order mo. Ang kamera waterproof case nya, battery isa ra ka buok battery. Complete package sa akong gi-order ani guys, pero ang gi-deliver kulang-kulang. Charger. Kani guys, nanay mga part ani kulang. Di na ni siya kompleto. Siguro kay ang kulang ani kay ikaw. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Muna lang ning pisa na bili niya. Pag upgrade ay aning action cam na to, kailangan lang nimo ni nga kani muna siyang itulak pa na dito. Naman po'y araw dari o kanina dari araw. Mura na siyang isibog dari imo na nang maalsa. Namo siya spring. Ang una natong testingan kanisa kani inyo nakita karon. Kani din gigamit na tong kamera karon guys. Muni ang cellphone nga Honor 200. So mo ni guys akong gitistingan. Kung gusto mo nga inani katinaw, pagpalit na mo og Honor. Nani siya sa Ayaw tong valedictorian o cum laude. Honor pwede, sapat na. testingan akong dagan. Karon dirian na ta sa action cam. Kay kanina pud atong isunod og testing. Ang battery day ani guys, isa ra ni kabuok. Nya medyo dali-dali pud ni siya malubat. Medyo oras gamit, isa ka oras og tunga nimo i-charge. Style na lang nimo mudungag pa kag isa ka battery para mas ma-enjoy jud nimo ang kamera. Kani mo na ni siya ang action cam. Mo pud ni atong gitesting sa Ay nakatingala kung inani kahinay ang tingog. Kay perting gamaya gid sa microphone ani. 30 fps. Ang gamit na kong resolution ani 1080p 30 fps. Muna siya ang pang YouTube. Nadungog mo ni iyang microphone. So nagbaktas ra ko. Mudagan ko. Kani guys, atong gamit na pud ani kay 720p. Baliko nako tag 900 ray palit nako ani guys. Muna ayaw pag-expect og inato kanindot nga quality kay pertira ning baratuha. Oy. Nayo nga silingan day guys silingan ni namo ni video. Tapa So diraan na to siya ihumol guys humol na to ni sa batab. Tapos ato siyang i-record daan. Og niabot ka diri i-share na lang ng video para madungagan pud akong views. Ganda ra pabakaha ni. Toro klaro kay ta dira sa video guys. Og wala ni siya namatay. 10 seconds. 10 9 8 7 6 5 4 3. So ihaptag 10 seconds. 10 9 8 7 6 5 4
3, 2, 1. So nag-andar pamangyapon ka guys, oh. Oh my god. Wow. So natistingan nato tanan guys. Kamo uganahan mo og action cam kani pwede na gini siya. Pang video lang. Pwede siya pero bahin sa gusto gid nimo nindot nga quality nga camera. Dili na ko ni siya i-suggest. Dili gud siya inato gid kanindot. Kani 900 akong palit. Ang purpose lang ani sa una, gusto na ko matistingan kung unsay jud ang action cam. Tag 900 ni palit na ko sa una. 2 years na ni siya. Mag-order po mo ani guys, walay apil memory card. Ikaw pa mo palit og memory card. So kini si Bertos Vlog. Daghang salamat sa imuhang paghuman